Diri rami ani naglaag sa among yutang natawhan sa Tubigon, Bohol. Dali na, barato ra ang entrance. Ang dagko is 20 pesos, ang bata is 10 pesos. Naara ni makita sa barangay Hinunukan. And nindot ang area tungod kay overlooking kaadyo ang mga kabukiran. Maunang sa mga wapakan aning dapita. Dali na mo, suroy na mo diring dapita, laag na mo. Simple ra. Kay tungod kay dili ra kaayo mahal ang entrance fee. Maunang dadangin yung mga bagets sa ari kay naapoy duaanan para sa mga bata. Dili lang ni para sa mga dagko. Tanawang palibot. Nindot kaayo ang palibot. So, sa pamay inyong gihuwat, dali na mo sa Tubigon, Bohol. Salamat sa pagtan-aw.